Higala, kumusta? May buntag Iligan, may buntag Mindanao, may buntag Pilipinas. Adlaw nga Biyernes karon pitsa 19 ni buwan sa Hulyo ning tuiga 2024. Sangan sa to station manager Pastor Ruben Sulapas, kini ang inyong ka-isar Kabisaya Nonay B, ang matod sa hanay sa balita sa alas 7. O karon sa uluhang tudling sa ato mga balita, ex-convict sikop sa bypass operation. Marriage application alang sa kasalan na bayan sugdan sa Hulyo 29. Gay pamaligya nga Peking BIR PhilHealth ID sa lalawigan sa Sugbo nasikop sa National Bureau of Investigation. Pagpatuman o gun ban tungod sa SUNA 2024 mulungtad pa og 3 ka adlaw. Balabak military runway sa Palawan, dako ang papel nga pagabuhaton sa nasudnong seguridad. Pagpakusog sa lokal economy sa Mimaropa gitutukan sa Marcos administration. Balita sa gawas sa nasod, wag tango na ang 2G technology karong bulan sa Setyembre. Balita sa kinabuhing Kristohanon, mga opisyales sa China gipahugtan ang religious restriction sa nasod. Mga Kristohanon apektado sa bag-ong kamanduan. Ini mao ang uluhang tudling sa ato mga balita nga dalit kanato ning istasyon. DXSR 106.7 sa inyong FM dial. Ang bugtong radyo sa dakbayan siligan nga nagsibya sa balaang kasulatan, pinasubay sa inspired and preserved, not simply dictated King James Version sa Anchor Broadcasting Corporation. O karon sa kompleto nga detalye, una sa balita dinhi sa Iligan, mag-atubang pag-usab og kasong pagpayuhots o ginadiling droga ang usa ka babae kinsa na konbikto na kaniadtong 2019 tungod sa paglapas sa Comprehensive Dangerous Drugs Act. Kini human napalitan ang suspek og droga sa mga operatiba sa National Bureau of Investigation sa nakalabing adlaw dito sa Barangay Saray, sakop ni Dakbayan sa Iligan. Nakumpiska gikan sa suspek ang duha ka gamay nga pakite nga gituang shabu og mga paraphernalia. Giangkon usab sa suspek ang nakuha nga droga gikan kaniya. Mo pahigayon og duha ka adlaw nga job fair ang lokal nga kagamanan sa syudad pinagi sa Public Employment Services Office kon peso. Sumabot nga Hulyo 29 ug 30 ning tuiga sa 3rd floor Cinema Labi Gaisano City Super Mall, Iligan, og sugdan kini sa alas 8 sa buntag. Ang aktibidad subay sa pagsaulog sa anibersaryo sa Gaisano City Super Mall. Paghatag kini og oportunidad ngadto sa mga nanginhanglan og trabaho sa dakbayan og kasikbit nga mga munisipyo. Nanginhanglan og 14 ka sales clerk, 20 ka cashier, team leader, company nurse og uban pa. Ang Neo Space Neo Space Incorporated Gaisano City Super Mall nanginhanglan og 200 ka mga tile sitters, usa ka gatos ka mason wrap finishing, 20 ka boiler maker, pinter o uban pa. Trabaho abroad usab ang gitanyag sa Camox Philippines Incorporated sama sa staff nurse, waiter, waitress, kitchen workers, coffee makers, nail technician o electrician. Mo pahigayon ang lokal nga kagamhanan sa Iligan City pinagi sa City Civil Registrar's Office CCRO o mobile registration alang sa kasalan ng bayan karong umabot nga bulan sa Setyembre ning tuiga. Sugdan sa CCRO ang pagpangdawat og aplikasyon sa Hulyo 29 hangtod sa 31 sa City Public Plaza, Barangay Poblasyon, sugod sa alas 9 sa buntag hangtod sa alas 5 sa hapon. Magdala lang og original o tagduha ka kopya nini nga mga requirements, klaro og mabasa nga kopya sa birth certificate o sinumar, valid ID nga adunay 3 ka pirma, barangay residency certificate, barangay
indigency, letter of consent gikan sa ginikanan o guardian sa nag-edad og 18 hangtod sa 21 anyos, advice sa ginikanan o guardian sa nag-edad og 22 ngadto sa 24 anyos, death certificate alang usab sa mga balo nga gusto magpakasal pag-usab sa nagpuyo-puyo og 5 ka tuig pataas, magdala og barangay residency certificate diin gibutang nga gaipon sila og sobra 5 na katuig. Alang sa dugang nga pangutana mamahimong mutawag sa telepono numero 224-5048 o kaha magpadala og mensahe pinagi sa LGU Iligan City Civil Registrar's Office Facebook page. Gisikop sa mga sakop sa National Bureau of Investigation ang usa ka individual nga gitudlong producer o seller sa mga peking government ID sa lalawigan sa Sugbo. Pinasubay sa pamahayag sa ahensya, nadakpan nila ang suspect gumikan sa usa ka reseller nini nga giilang si alias Yuri Chan. Sumala pa kang Chan ang iyang mga gipamaligyang counterfeit BIR TIN card ang napalit usab niya kini gikan sa iyang supplier og iya usab nga gibayran online. Gilayon usab nga nagpahigayon og entrapment operation ang National Bureau of Investigation og nakuha sa usa ka ginang nga lumulupyo sa Lagtang, Talisay City, lalawigan sa Sugbo ang gimanabanang 240 ka mga piki nga BIR TIN cards og 250 ka mga blanco nga PhilHealth card. Kauban na ang pipila ka mga laptop og printer. Gilayon usab nga gikumpiskar sa National Bureau of Investigation ang mga piki nga cards og machines nga gigamit sa suspect. Pasakaan usab og tukmang kaso ang suspect nga adunay kalabutan sa pagpamaligya og mga piking government ID. Mulungtad pa sa tulo ka mga adlaw ang pagpatuman og gun ban sa tibuok National Capital Region isip security measure sa ipahigayon nga ikatulong State of the Nation address ni Presidente Ferdinand Marcos Jr. Sumala pa sa permit to carry firearms outside of residence secretariat ang gun ban ang magsugod sa adlaw nga Sabado matapos sa tungang gabi sa Hulyo 22. Pagpatinaw pa sa grupo nga kini mao ang isip precautionary measure aron masiguro ang kaluwasan sa publiko nga motambong usab sa nasoyng national event. Una nang gipahibalo sa permit to carry firearms outside of residence secretariat nga ang implementasyon sa gun ban tibok nasod ang epektibo lamang sa Lunes o mismong adlaw sa suna. Gikumpirmar usab sa Philippine National Police nga mukaba sa 22,000 ka mga kapulisan ang ilang i-deploy aron ma-secure sa kon mag-secure sa adlaw sa suna. Sumala pa kang Philippine National Police Chief Police General Romel Marbel ang nasong gidaghanon ang mahimo pang madungagan sa higayon nga makadawat sila og hulga sa seguridad. Nakatakda usab nga magpahigayon og kilos protesta ang mga progresibong grupo, partikular na ang bagong alyansang makabayan. Kalabot ini magpatuban sila og maximum tolerance sa mga militante. Luyon ini nawagan ang kapulisan ngadto kanila nga siguraduhong dili kini magdala og kabalda sa publiko. Dako ang papel nga pagabuhaton sa Balabak Military Runway sa Palawan alang sa nasudnong seguridad labaw na sa bahin sa West Philippine Sea. Kini ang gihatagan og katinawan ni Presidente Ferdinand Marcos Jr. pinasubay sa iyang pagbisita sa Palawan kagahapon adlaw og nanghatag sa hinabang sa mga residente sa Palawan ug Marinduque. Gipasigarbos ni Presidente Ferdinand Marcos Jr. nga halos 90% na ang completion sa nasoyng runway nga usa ka dakong butang aron masiguro ang seguridad sa nasod. Ang Balabak Military Runway mao ang usa ka gitumbok nga ikasyam nga IDCA sites sa gipahimutang sa nagkalain-laing bahin sa nasod. Sa pagkakaron, sumala pa nini nga kinahanglang pakusgan pa sa Pilipinas ang presensya niini sa giilugang teritoryo ilabi na karon nga nahimong mas agresibo ang China. Gipahugtan usab ang foreign policy sa Marcos Jr. administration nga mamahimong higala sa tanan og dili mamahimong kaaway sa tanan.
Gisiguro ni Presidente Ferdinand Marcos Jr. nga pagatutukan sa iyang administrasyon ang mga infrastructure projects sa Mimaropa Region nga tumong niining pakusgan ang ekonomiya sa rehiyon. Gisulti sa Presidente nga dili lamang ang social services ang tutukan sa gobyerno. Gipanguluhan sa Presidente ang distribusyon sa Presidential Assistance sa Puerto Princesa, Palawan kagahapon adlaw, Hulyo 18. Gibutyag sa Presidente nga lakip sa mga infrastructure projects sa rehiyon ang Ibato Iraan Small Reservoir Irrigation Project sa Aburlan nga ana sa 95.15% na ang completion rate. Ana usab sa kon ana sumala pa niya ang road widening sa Dr. Damian Reyes Road sa Marinduque nga ana sa 45.45% na ang completion rate. Ang Balabac Military Runway nga ana sa 90.90% usab nga nakumpleto. Gawas pa nini adunay ongoing negosasyon sa pribadong sektor alang sa planong Puerto Princesa Airport Development Project aron mapalambo pa ang airport facilities ug services. Alang usab sa Pag-asa Island Airport Development Project, ongoing na usab ang procurement sa yuta alang sa runway extension sa oras nga mapatuman na kini. Mas mahimong epesyente na unya ang pagbiyahe sa isla. Gisulti sa Presidente nga ang mga priority infrastructure projects dinhi mao ang gilaomang mag-abli o mga bag-ong mamumuhunan sa rehiyon, magpadali sa pagbiyahe o magpalig-on sa turismo. O karon sa balita sa gawas sa nasod, giplanuhan sa nasod sa Vietnam nga dili na niini gamiton ang mga network nga nagamit og 2G. Tungod ini giawhag ang mga telecom companies ang mga katawhan sa nasod nga mobalhin sa 4G o 5G network. Apan na panguluhan kon pagmitingan pa ang 2G sa Vietnam karong bulana sa Setyembre. Pwede pa kini magamit sa mga katawhan nga ana sa Spratlys o Parasil Island hangtod sa Setyembre 15 sa 2026. Dugang panini tabangan usab ang mga telecom companies ang mga subscribers nini aron nga makabalhin na sa 4G o sa 5G network. O karon sa balita sa kinabuhing Kristohanon, nagsugyot ang Chinese Community Party ngadto sa mga katawhan sa nasod sa China og bag-ong mga kamanduan may tungod sa rehiyon. Sumala pa sa bag-ong kamanduan, kinahanglang rehistrado sa Three Self-Patriotic Movement ang mga kasimbahanan pagatudloan ang mga katawhan sa importansya sa komunismo og maghatag og dakong kontrol ang mga kasimbahanan ngadto sa gobyerno. Sumala pa sa CPP ang sinisayisyon sa relihiyon sumasama sa Kristiyano makatabang aron nga mas madawat sa mga katawhan ang socialist society sa nasod. Tungod niini gisiguro sa CPP nga ang mga sermon sa matag simbahan kinahanglang nakasentro ngadto kang Xi Jinping o communist nga ideology. O karon sa kahimtang sa pagbanabana sa dagan sa panahon, kaganihang alas 3 sa kadlawon ang Pag-asa nagpagawas og update mahitungod sa low pressure area. Dunay duha ka low pressure area ang nasigpatan sa Pag-asa. Ang una, anak ni mahimutang sa 135 kilometro sa kasagpang habagatang kasagpang bahin sa Calapan City, Oriental, Mindoro. Samtang ang laing low pressure area, anak ni mahimutang sa 880 kilometro sa Sidlakang bahin sa Eastern Visayas. Ang Northern Palawan, Occidental Mindoro, Metro Manila, Central Luzon, Calabarzon, Bicol Region, Western Visayas o ubang bahin sa Mimaropa makasinati og madag-umon nga kalangitan. Inubanan sa katag-katag nga mga pagulan, epekto sa low pressure area. Posible ang mga pagbaha o pagdahili sa yuta gumikan sa kasarangan ngadto na sa usahay kusog ang pagbundak sa ulan. Ang Mindanao ug ang ubang bahin sa Visayas ug ubang bahin sa Luzon makasinati gahapon sa
nag-umon nga kalangitan inubanan sa patak-patak ka mga pagulan kini epekto sa hanging habagat og localized thunderstorm. Sukod sa temperatura dinhi sa dakbayan silingan ang kabugnawon ana sa 25 ug ang kainiton mosangko sa 30 degrees sentigrado. Ang adlaw misilang kaganiya sa alas 5:36 ug mosapo niya sa alas 6:29 sa sayong takna sa kagabhion. Inyong debate ang kinatibuk ang hanay sa balita sa alas 7 nga dalit kanato ning istasyon DXSR 106.7 sa inyong FM dial. Ang bugtong radyo sa dakbayan siligang nga nagsibya sa balaang kasulatan, pinasubay sa inspired and preserved, not simply dictated King James Version sa Angkor Broadcasting Corporation. Sangan sa tikswat sa itong balitang internasyonal ug sa kinabuhing Kristohanon Pitjan sa balita lokal Coney Island. Sa ato station manager Pastor Robin Sulapas, kini ang inyong KSR Kabisaya Nonay B. Magpasalamat ug mingon. Mayong buntag, Iligan.